dawata ang bugas, kwarta ug sardinas nga itunol kanimo sa mga kandidato karong barangay ug sanggunian kabataan elections. Apan, sundang imong konsensya ug kung kinsa ang gidikta sa imong kasing-kasing. Kini ang tambag ni kanhi Deputy Ombudsman for Mindanao, Attorney Rodolfo Elman, kanatong tanan nga mga botante. And it is important really for us as the electorate to elect kind-hearted people willing to serve. Dapat ang dili ang base nato kanang base sa kwarta or matintal sa mga material things. Sa akong one-on-one interview kang Attorney Elman kaganihang buntag, among nahisgutan nganong daghan mo pasaka og kaso batok sa mga kandidato kung hapit na ang eleksyon. Unsa bay mensahe niini og unsa klaseng kandidato ba ang nagahimo niini? Well, integrity first and foremost. Kung kibalo ka kanimo kung may person of integrity, you can trust the person. Dili siya mo go to through dubious means of attaining the end. Of course, public welfare man niya, general welfare ang dapat nasa isip niya. You are in government service, of course, it means na you have to serve the people. Kapansin-pansin, sir. Pagduol na ang eleksyon, daghang kay mo file og kaso nga kani kauban nila sa partido. Yes. Unsa imong tan-awan? Well, parang mudslinging na eh. Whenever there's a election na pa doon, napansin ako na musaka ang kaso. Even during your time sa ombudsman? Yes, oo. Murag naturalmente na kung kisay kalaban nimo, pangitaan nimo siguro. Na maansa siya, maigo siya. Then in the eyes of the public, dili siya nga na somebody that ought to be voted for the position. So kung kaning mga taong naghinugaw, magsigig pag-file og kaso, are you telling me if ako baguhan nga moboto, kaning mga taong hilig mo file og kaso basta doon ng eleksyon, mo pagawas nga mao ni iyang batasan, mao na iyang gihimo, pero kami kauban sa una dili siya dapat suportahan. Are you saying? Yes. Maski unsang klaseng reklamo gina-file nila maski walay base. So I think on the part naman sa opisina sa ombudsman, ma-screen naman nato kung unsang mga baseless complaints purely filed to harass the candidate. Kay hapit naman ang barangay ug sangguniang kabataan elections sa Lunes sa Oktubre 30. Unsay tambag ni Attorney Elman kanatong tanang mga botante? Well, I think they should look for role models. Labi na sa komunidad nila, makita nila. Kaila na yan. It's a small community sa barangay. Makita nila unsang klaseng tao ni. Kung kani siya, pwedeng role model for people. Because he can, people can see that this guy is really willing and able, and he has the heart to serve. I think, muna siya ang role model. Muna dapat botohon sa tao. Sama sa giingon ni kanhi Deputy Ombudsman for Mindanao, ang integridad sa atong mga silingan nga midagan sa pangatungdanan atong nailhan ug nasayod kita sa ilang mga batasan. Ang mga nagsigi og panaot sa ilang kalaban sa politika dili maayong sumbanan sa katawhan tungod kay ang pagpangatungdanan usa ka responsibilidad ug dili pagpangdaot apan ang pagpanerbisyo sa publiko sa usa ka opisyal angayan nga siya maoy atong himuong modelo o ang modelo sa katawhan. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!